Hello mga idol, may adlaw mga sa inyong tanan dira mga idol. So diyan na punta sa atong pandesal mga idol sa atong panginabuhi mga idol nga adlaw-adlaw na atong panginabuhi. Mao ni siya mga idol ang atong pandesal mga idol. Okay, okay ra man ato mga idol kung ata makatimas pag eskwela, importante nga natay gamahan sa atong panagbaho mga idol ug katagan sa taubas ko mga kalawasan mga idol. Magitan niya ni mga pandesal mga idol, negosyo na tagyanan nato ng ginagmay mga idol ug tapos sa pagtaganansya ni mga idol ug taigo ikapalitan ni og kuan mga idol bugas ug daan mga idol ug sa panang uban dia mga idol nga natay gamay nga income nining kuan mga idol mao pandesal mga idol. Labing salamat jud kayo sa mga namalit sa akong pandesal mga idol ug God bless sa inyong tanan diha mga idol. Then salamat sa inyong suporta sa akin mga idol. God bless. I love you all.